Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Kita bitaw giawhag kita sa Ginoo nga magkinabuhi nga matarong, dawato nato siya ingon nga atong Dios og bugtong personal nga manluluwa sa atong kinabuhi. Tungod kay gibilinan magutan niya og Holy Spirit diri sa ato. Mag-uul pod ang Holy Spirit og magkinabuhi ta nga dili maayo diha sa Ginoo. Nag-ingon diri makita nato sa 1 Corinthians 6:19-20. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Kung gidawat na nimo si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, ingon nga imong bugtong ug personal nga manluluwas, magkinabuhi gyud ta nga matarong aron ta makapuyo dito sa langit ng dapit nga iyang giandam kanato. Unay giawhag sa Ginoo kay di siya gusto nga mabulag ta niya. Kun asa siya tuwa sabta kauban niya. So maura to hinaot na sabta ninyo. God bless.